Nag-adyo naman nung takuha nga akong motor. Diyan nga naabot naman po kuha ning luto-luto. So karon nga video, ubanis ako ninyo kay magayo ko sa akong motor kay nangayon og bahin kay bisag kung saon pa natog amping mangita jud gihapog lain. Bitaw karon ra ko nakalugar og gayo sa akong motor kay katong mga unang adlaw medyo na busy manggugwato. Mao nang karon ra ko nakaayo ani akong motor. Mao na ani nga motor kay nabuslo kanya tabutso. Ipestingan ako ni Pandar para magamog ninyo nga nadiyunga. Dayon ato ni largohon og kanang ilis og kanang rubber damper sa clutch kay nanay siya ay clearance sa iyang rubber damper sa clutch. Kung imo siya kumoton, hilom siya pero gimong buyan musaba. So magilis ta ni og rubber damper. So mao na siya. Nay buslot. Orang murag pambot og tingog. Kinahanglan tag rubber mallet para ato ning upon. Makan ni ako puning gyukab kay largo na ko ni repent kay kuha naman diyan ano nanay mga tipak-tipak mo ni siyang saba na kay makuha na baga maalog-alog na ba na ana siya clearance na trawa na mo nang saba na ni siya tangtangon kani upat ka bolta ni. Okay. Ang pagtangtangan kinahanglan ni mo ikambya ayon ari ka mo al kontra kay kuyog man ni siya. Nana, imo nang babagan diha. Tangan naman nagtrapo kaya ron di madaot nang mag. Ayon. Tangtang na. Ayun, ano ni siya? Na, luag na. Nana siya clearance. Isa na to rubber. Ang pagtangtangan kinahanglan magamit ani sander. Sandiro na to. So, naman na og sander, okay na siya. Suko na siya. Ayun, so, dara. Ano siya? Stand. Ang gigamit na to ang aning rubber damper para sa Honda 125. Sibo ra ni siya ani. Nahuman na hugas og gasolina ato na ning itaod ning yang rubber. Ngani ang pagtaod ni pauyo ning kanina. Okay, na. Oh, wala na siya clearance. Pugot na kayo siya. Taod naman tanan, ato na ning taod ning takom niya. Unsa butangan na to grimatsi. Dayon, ano itong baton? Tangan to nagal kontra. Doktor ko ginahinay. So mana, okay na, wala na ikuan, wala na kalog. So ato na ning ibalik. Dayon ang spacer. Okay. Okay. Okay, so kani nahuman na. Ya, di sa nina to itakob kay kanina pa itong pinturahan. Sa sige na ko kulikot sa kong motor, wa ko kabantay sa oras nga hapit naman ni tingkaon. Maong nangandam na dayon ko sa among panihapon. Sakto kay naa may sugbaonon, lisod man pud gatong kilawon. Tana dayon na nato na atong uling diha, pinasiga-siga jud na para ingnon nga chef. Sa kinibaga naman, ato dayon nang itakang nang atong karning baboy diha. Ato nang naipawahin ang isda kay murag dali ra man na maluto. Kay kaning karning baboy kay murag dugay-dugay man ni maluto. So mao jud ni atong unahog sugba. Kaya nga among sugbanan kay cute man, liwat sa nagsugba.
Mao nang ato na lang ipawahid ng isda. Ja ato dadyo ng balihon bisag bago pa nagibutang kay basin rin mapagod na sa kahihintay sayo. Agoy, mapriso ka. Kakuyos na ng karning baboy, ato na dadyon gisunod ang isda kay masod naman sa tong sugbahanan. Isda nga pugot, lami kayo na subaron. Subar po yung lami, sa ganoon, pwede man yung naman, pero mas lami itong sinugba kay baga manggod siya naong, baga siya panik. Pagtanaw na ko sa karne, okay na ni. Kay di ko kadyo ganahan ng sinugba nga ugga na. Kanang luto na bitaw kadyo. Kay wa nay lami na kanon. Mas nindot jutong juicy pa. Ja karon kay naluto naman ang atong sinugba, ato na nangaunon. Ja ato na dadyo nang ipatadtad ni Ana. Pero samtang nagtadtad na si Ana, wa ko kagwanta. Likuha jud ko gisa kahiwa. Kay wa ko kagwanta. Naglaway naman jud ko. Kisi-kisi na puning bahaw ni ron. Pag human nagtadtad sa karne, di jud mawa ni sawsawan. Nagandam na dadyon ko og suka ug tujo. Ja diri na lang ta kutob kay gutom na ko. Kay mukaon sa ko ug mangaon sa ta. Naon ta? Lami kayo pugot. Naparisan ba doon ka ng sinugbang baboy? Kisi-kising bahaw. Tuwag baboy. Punawan ang tuyo. Ang pinali. Kimpas dukot.